Guys, ngano kuno nga na ikilat. Inana ko ninyo guys. Ang kanang hangin kuno. O na siya magsilbing. Sa pagsugod sa kanang inanang madagong gani. Ang kanang hangin mo kuno na siya silbing insulator. O na siya mapugong sa kanang kuryente nga positive charge sa babaw o negative charge sa ubos. Ang hangin may mapugong. Karon kaya may tabo kay magtigom na magbayo ang kanang atos panganon, magtigom na magbayo ang mudagom gani. Magtigom na og mayo ang kaning tubig. Mo sugo na siya og kanang ka kuan ba? Kanang bubugnaw siya mayo ba. Mo na siya may tabo kuno. Kanang tungod sa kabug-at na. Ang kanang kunong hangin dili na makapugong sa kanang mo exit ba ang kanang positive charge sa kuryente mo exit tungod sa kabug-at na ba. Sobra na kabug-at mo na siya mo exit kuno ang positive charge sa kuryente. Mo na siya mo kilat. Siyempre pag kilat na ginamdugdug sad kay paka man siya. Pero lahi lang ang paminaw nimo siya lahi kayo kay sa anang para nang natas balay ron na nang mag-short circuit ang kuryente sa tuwa. Igor na yung paka. Gamay ra, hinay ra. Buto ra ba? Kana kay dako mga 1,000 volts mo na gawas ra. Nalagit siya sa taas. Siyempre, ang itabuan na mukuha nga na siya mo sipak kayo ba? Mo siya magdugdug. Lipak. Inana ko na siya guys. Mo kunong naikilat. Tungod na kay ang hangin dili na makapugong sa positive charge sa kuryente nga natigom dito sa babaw. Tungod sa kabug-at na sa dagong. So, exit niya sipak kayo. Kana lagi mo kilat ba? Sipak kayo. Tungod sa kusog sa iyang pag-exit niya. 1,000 volts ko na urang ipagawas. Ang usual gila na mo. Kanang mupaka ginagya. Muna siya nga kanang tungod sa kakusog. Muna siya matawag na kanang magdugdog. Sa istorya pa sa katong akong maestra sa una. Dugay na kayo. Kung mudugdog kuno, mag-ihap kuno ka o muihap kuno ka, inigdugdog yun, muihap ka. 1, 2, 3 na. Ako inikilat dahil inikilat, muihap ka. 1, 2, 3, ana. Pag 3, una pa ka makadungog sa tingog, ang kilat kuno na nahimutang sa kanang 3 kilometers away from you. Inana. Kilat. Ihap ka niya. Nakaihap ka putog 5. Una pa ni kadungog ka sa tingog. Dugdog. Ang dugdog kuno, awang kilat kuno, gikan sa imong nahimutangan 5 kilometros ang iyang gilayon. Inana ko na diya. Pero ini kilat pag ingon mo 1 paka dito. Dool kay ang kilat nimo. O di ba less than a seconds pag kidlap buto na yon kadungog ng tingog hapit ka maigo. Pwede nang dool as kilat. Ana guys kung pag kidlap niya
madungog na nimo, madungan ba ang pagkadungog nimo sa kanang dugdug ug sa kilat ba? Magdungan. Duol kay na ang kanang pag-discharge sa kilat, pag-discharge sa kuryente ba sa kilat. Duol kay nimo. Kana hapit ka maigo na. Ingon na guys. Ingon mo sila. Moday ko na nga kung kuan ko no magpangilat ayaw di ko no paduol anang mga sandiga ng mga tanas kayo nga kanang poste nga na ba kay ana ko muagi ang kuryente sa kilat nga mag-groundan ko ka inana hindi sa kuno ka mo kanang barog-barog ana sa dagong awan kung magpangilat kay ikaw may kinatasan dia kay tako mangawan kay ikaw may kinatasan dia dita yung na dia may tabo ang kilat ikaw may go kaya na mamuagi ni mo ang positive charge sa kilat kay nagbarog man ka sa ground ya sige na nama kay kanang negative charge sa imong lawas kay nagbarog ka naka sa ground o siyempre maigo ka iyo ka muna guys na kung magkilat-kilat hapa lang daan kung di pa mo tago ka kay basig ikaw maigo